Hi guys, good morning. Say good morning mula. Good morning. Good morning guys. Good morning guys. Good morning guys. Good morning guys. Okay, ni ami karon guys sa simbahan lingin kay nanimba mi sa Sikan Mas sa buntag. Ug di ami diri guys sa grotto ni Mama Mary. Og di ami karon guys diri sa grotto ni Mama Mary. Yeah. Og di ang mga apo guys dari silang upat og kari si Jirek diri anak wis among silingan. Yeah. Ahon ni sila guys gayran sa pagsimba kay pohon muling Ginoo mo dagko sila pohon na maka paano din sila uda ko sila pohon na maalagaron ngadto sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo kay gitagaan sila panguna-una nga mo kuan din sila guys, mo bakod na sila buntag sa Diyo. Ug sila na yung maingon nga la manimba na ta. Uban mi mo simba mi makuho uban mi ni. Mo nga malipayon kayo ko guys kay niya sila uban nako simba kada buntag. Wato na talong. Salamat sa Ginoo. Bye. Guys, dito sa simbahan dito. Guys, as view sa diri guys, ilit sa simbahan. Malak ko may daring pardita. May agianan ko dito. Tapos kasada. Asa mo? CR ko sila? Guys, likod. Sa simbahan. Okay, sa mga apo. Sila nindot tanaw. Kaya po si Jirek. Kag si Luis ra sa inyong grupo. Si Luis may wapa. Ha? Oo, ipalista po to. Niyon sa man si Sir Jess. Pag ina ninyo. Anja na good morning mo una. Anja. Anja, niyon sa man mo. Ay, palis alain. Oh, papas tato. Ilain magrelihiyon si tato. Si Luis na laman. Di anami guys, diri sa kuan, karsada. Dool ra kaadyo gigasimbahan dakturanan guys. Daghan na ka sa mga sakyanan.
Garcia Park guys. Dalaga ang mga apo guys. Ya, dara. Silang di pagpicturan. Tindag na mo dali. Dah. Pagukod-gukod sa mula anak. Kaya mong videohan. Dua-dua sa mo. Dali, gukod-gukod. Libot-libot. Libot-libot are, libot-libot. Dara guys. Nag-exercise sila guys. Dali. Dali, gukod-gukod. Dali lang, libot-libot mo na. Dali. Yehey! Ya guys ya, nag-exercise sila guys. Ito. Okay guys. Yehey! Aras kian. Aras kian, ano dami? Aras kian. Magbantay mo na dito ang ban. Dili, magbasa mo na ng ay, basta man, mabilin mo. Ayaw mo na magparosas lang. Mabasa mo anak. Kaya basa, kuan pa man, basa pa na ha. Mabasa pa. Tana, dari na tagapit. Ito na dito. Dali. Dali, gokda na gusto na eh. Mabasa ka. Direct, mabasa mo. Hinay, hinay. Dari na, pagkukod-kukod. Ito na. Dali ko. Hinay. Hinay. Allah. Okay. Hinay kiyan. Uy. Pagilok sa tomato. Okay guys, ada po sila Ari. Dangog man siguro. Inay, inay. Tana, dato na dong sa dandang, alin na ta. Ha? Oh, nindot mag-jogging ari ngaron kay Lando. Dato na padong na uli. Padong na ta uli. Dari na padong. Oh, sige.
sa Garcia Park. Nakahanggap dito ang mga preskong hangin, oxygen, kita sa mga preskong kanong. Ginoo ko, tuwa naman sila sa ibabaw. Para to sila. Hala. Ano hinalaman po ko agi da aning hagdan mga pataas. Tara guys, monument ni President Garcia. President Garcia from Bohol. Sila nagang mga apo na manakit ihara po sila. So guys, musaka po aning hagdan guys. Nilutin ko na yung ani guys. Walang exercise. Yung exercise nga nung musaka. Anay-hay. Hagdan. Paskasan. Yes. Uy, asa raman yung tao ng mga tao mo. Dala exercise ba nga sunblitzing. O tanan. Hey guys, ano kami? Manguli naman guys doon. Tanan lang. Dari tagi dia.